Mayong adlaw kaninyong tanan mga idol. Mga unsa tagtinuwa karon. Ay sos maayo ni kay paruwag tang salipong. Ato po ning silian mga idol para lami ang kaon. Unya wala na ko damha mga idol na abot man ang atong amigo. Nakatimaho di ay ang tunto. Dali katimaho ay mo migo oy. Nakatimaho man yung kamigo? Yan o, hindi. Nagpailis ka patrol. Puting outer. Ano siya po? Bukaon ka? Kaon ng ganito. Oy man ni Chris TV, mayo man na himuong kinain dog si Migo Kulapo. Ayaw ha madaog panghiring mo migo oy. Si Migo Kulapo wala na daghang pangutana sa kaldero ni diretso na. Sum din sa kaldero migo. Unsa pa may dugayan man oy Chris TV, kaon na gud na. Basta kaon kana si Migo Kulapo, dili gina magpapintaha. Usahay maguna pa man gani na. Sabaw lang tamo amigo. Okay na na, doa. Grabe. Gabi. Naguna-una pag-order og soft drinks mga idol. Sugamak yun kog bayad ani ron. Kadumdum ni ka sa kaldero migo. Wala daghang istorya. Di tilawan ko na imong paririto, lami pa ni. Ako ning tilawan ang sudan ni Migo Kulapo mga idol. Yan, ni migo tilawan ako. Okay, tilaw niya. Ibo ko na. Pastilan, mutilaw ra gani tagipika naman. Pag-inyo na na. Kanang init. Ikay bayad ani ha? War ba ko'y kwarta? Ikay hugas. Oy paita, ako man hinuoy pahugason niya. Wala gid ni konsensya tawhana. Or man ni Chris TV, iprenda na lang na yang mga alaha. Dili man gud musugot in ko pisot. Kay maayo na lang kuno na ang mga chicks dali ra musugot. Bala sili. Butang. Tanawat hindi ra napasanginlan pa. Singilan pa tindira. Ay na, day pukoy. Ano, nagmiid lang kaya nagtrabaho mo ko. Anakpan niya po. Naniid ra daing mananap mga idol. Man ni Chris TV kada si Migo Kulapo matan pa man na sa pinya. Oy, unya mga idol, si Migo Kulapo ni order og emperador. Naka-emperador. Bila mag-emperador noon. Akong giingnan mga idol nga ang emperador makaupaw na. Ay, emperador migo kay makaupaw na. Upaw naman daan. Uy hala, dili na angay mabalaka na upaw naman dahil ni siya. Unya, akong gipangutan na mga idol nga wala na ko kakita sa amigo na mong usa. Cooks ba? Kon, kanambala niya doon. Kamanghod, No. itong naguglakat na. Noon sa man? Nawag tangag kusog. So di ay. Huwag tangan, mawa. Luya. Basin okay ning kanang mang bulkit sa amigo niya manghugas. Ni aksyon sa kabalaka atong tungura mga idol. Ako gina, taputa ngay taputon. Uy hala, tiwasan man hinuon niya. Ako yan napatay. Kakalas magtao aning tawhana. Unya mga idol, ang sudan niya ako untang kuha. Uy naunsa, nasakpan mahinuon ko niya. Kawan niya, imo mo na. Ako ni uli. Mangtinja, ma'am. Kana nang ngunting to. Unsa? Nakatog man kami ko. Wa na, giango-ango na gining tawhana. Sa soft drinks ni order naman po siya. Nga, oy.